Hey, what's up guys? For today's video of the vlog guys, kay mao ni ato ang gipungulag kahoy diri guys. Ha? Mao ni napita niya kay atrasaw kay tato wa tay oras kayo. Wa ta kalimpyo niya, wa sa tay kalis. Kalis diri sa kanal. Diri guys oh. Kita mo na guys, diha oh. Mao ni siya guys. Lisod kayo ang pagkuha sa sagbot kay namaslawom. So karon natay da nga kuan guys. Tinidor kay ba. Ato isumpayan og taas kayo nga kuan kay para ato gyud makabot ang sagbot. Kay wa gini ato malimpyuhi atong pagkuan nato, pagputol ris mga kahoy. Atong limpyuhan guys. So natay dang daspan diha og sako. Silhig kay ato ning silhigan. So mo ni ato ang kuan guys. Panginabuhi content niya nato karon. Samo kung kahoya guys, mapay putol na guys eh. No? Dako kay puno ano. Putol na. Naam eskwelahan niya gud. Sabak kay eskwelahan. Eskwelahan na diha dapita. So maglimpyo na ta kay medyo wa gibulaban ang uwan sa kuha. Undang man hinuon. Ako patay uwan. Maintag mag-uwan niya kutob hapon. Di ko kasaka diri ba. Sus ni undang magi pasakon magi atop ani. Sige lang, kay trabaho man ni nato. Sugo na ta ni engineer. Ato ni limpyuhan guys.
Sakit siyang hawak sa tiguang guys. So limpyo na guys. Tanawan nyo guys, limpyo na. Ano sagbot. Ano sagbot. So dito na po pikas at bang. Pikas at bang. Pikas kina. So kanaon niya na ito isod sako kay para makatuto ang basa. Ito na ito pikas. So magagi hapon tani ato ang gamahanan nga kuhit. Tampir ba kayo ni? Stilan. Okay man diri, wa mo kay sagbot diri eh. Sagbot guys eh, may sagbot. Ang diri ko skilit. Naumar ba diri eh? Dinhiri ko itong mura, may sagbot guys. So wala na ito nang gihawanan. Ano may sagbot ya? So ang kwanto magpato na lang tana dayo natong daspanon sulsak ko. Luya po eh. Nabili mi kong tubig sa ubos. So kaihion kay ko mangita tag plastar ani mihi ba kay isura ni napita basta tag atop eh. Bantang kayo nga kabalayan ba. So ana paugata na. Nakatuto na siya gamay. Ato din ning isud sako. Silhiga rin. Ako silhiga. Ang sako ni daspan. So mangihi ta sa tamangihi. Dito ta mangihi, luyo. Kita mangihi kay sipte. Way kita.
Naman na tagpangihi guys. Balik ta dito sa atong bilibyuhan kay suda to ang kuan. Sagbot. Mao ni among mga sagbot diri sa patok. Masilant. Kita mo yung kabasiyo na silant oh. Kana to pisi. Para itunto na to sa kuan basura sa ubos. Dilandong siya guys. Dilandong siya gamay. Uga-uga pada gamay yan eh. Matutuan siya, magagalang ba? Masa kayo good. So ito sa likitag lumboy. Para mauga ba? Para mauga, likitag lumboy. Right. Masang guys.
Ato lagi paspasan guys eh. Haptan tasuan yan eh. Oh. Dugito maging langit. Luya eh. So, muwa ni siya, at least nasuod na sa sako. So, muna na itong limpyo dia guys. Kaya mong hugaw kay mga lama-lama na sa mga kagahapon. Kaya basa man kayo to. Oh. So, ato na ning kuha dito, deliver sa kilid. Kay ato na ituntun ubos. Ini.
So layo pa taghakutan mga guys. Na dito sa tumoy. So di na to skilid tuntun. Kaluya sa day. At least nasun siya sakto. Imuwan di na siyang balik sa kanal. Bilhin pa tubig. So mahakot sa ta. Buling ako sinina. Gusto kay guyod eh. Isa pa kay subos. Kaluya po ah. Napalagi tayo kwartas to. Ada kita trabaho eh. Sarap itong mga gamit guys. Luya pa ko, luya. Puwas na puway. So time check siya ta. Wala pa yung orasan. Yung cellphone, i-charge. Napatay mga bugas o mga kwarta nga sinandig sa balay na hindi trabaho. Sa uman wa man di trabaho kita ani kay sa likaunon sa tuaning pamilya guys, di ba? Nagline pa ganing kalisod. Kuan day ko ron guys, naglooking pa kog sideline ron. Nagpangita kog sideline. Kapuyan ko sa lalamog boy, sagsag ta. Ya. Layo kayo ang deliveran. Gamay ra kay kuan. Nakuan ko atong ikan lay Cordoba niya. Nabot dito sa to? Talamban, Kiras Talamban niya, layo kayo. Sa una lang. Ya, 150 ay pamasahe. Grabe na malalamog eh. Shout out ulit sa mga lalamog riders dia. Amping-amping na kita niya. Saag-saag ta sa tuwang mga libiran. Ya. Layo kayo, gamay pa kayo kung sa'yo. Kansis gasolina. Ang kapuya ginang magkuhan guys, riders. Sabi naglalamog ka. Kay 150 pamasahe, kuhaan pa na sa ilahang kuan. Ilahang silbilaha. Gamay lagay mo na, naalas mga 120. Ya, load pa sa cellphone na to. Ako lagi og napay lain sideline. Ay, di ko mo maglalamog eh. Ano man ko sideline mo nang ni lalamog lang sad ko. Ano may nagpa sideline sa kuwag pang pamanday, pangwiling, pang mga kuan about mga construction works ba. Wala na lahat lagi ko lalamog. Kuya eh.
dito sa akong gidilibira na itong Domingo kay ang customer di pa yun makontak, dugay pa kayo mo reply o pa kayo signal dito sa bukid na kayo ito way signal, dugay ko dito hapit lang katog atong murag payag ng waiting shed Luyos Kapilya sa kuan kasi nga na itong pita ha. Basta kayo na dito pati layo ka, dugay ko to mga hapit 2 ka oras kong tambay, giduka na lang ko dito, dugay i-reply ang kuan ang i-deliveran nga pag reply na nga naa siya dito adto pag iko dito ibaw dito nga ang ilang gi kuan kapilya dapat mo may inyuhang gikuan nga lokasyon kapilya adto sa mo kapilya maghuwat pag unsa mo to adto mo adto abot dito abot sa kapilya tawagan pa ta nga pare ana balay ay tag inyuhang balay na anay kuan diha address ti kapuya oy nya ang pamasahe 150 nya pag pick up nako ang pick up may nagbayad gibayaran lang ko 65 man siguro to nya Gcash ang nabilin kay wa may sinsiyo kalibo ya kwarta itong isugot lang ko nga 65 lang sa ma'am kay Gcash lang ang kuan nya dugay pud kay ni na Gcash imbis mangayon ta ko atong kuan pa unta kanang bayad another bayad ba kay dugay kay hason wa na lang kay ug na hagubot ug naghasol ba alag gamay ra kita importante na antay kita na grabe sad bisuro na mata no kaduhan lagi ko na biktima lalim guys mag kuan guys mag lalamog pero sa uban siguro murag na experience ba sa uban nga grabo kuan grabo ug banda grabe ngayon tag may signal itong padeliveran pag yun asa mo shout out ko to ang deliveran dia ug katong gitik-apan ako salamat kay sa inyong paghasol-hasol nako nahasol yung wato 150 city ang pamasahe kasaag-saag pag yun naghuwat-huwat pag yun 2 ka oras kapin dito sa kuan maraming kapuya so relax mo nga to relax guys yaw gyapon so ato ang mga gamit na ara ito na nag-plaster kay ato na inaog ron diya may lang matutuan na diya sa kuan basa grabe yung bugata
tinaw ng iba't parang kay karong sa train sa kagod. Kung kauban mo sa bisikat. Bisi siya kalimukan. Ako yung kwarta. Guys, mana gyud pwede na muwan. So natama na to ang vlog guys kay kapoy kayo maglabay po sa basura. Bye bye, thank you for watching guys, and don't forget to subscribe ha anara kay pag ikong kasweldo aning YouTube. Kung ipalo ko niyo sa kwan ako ang Facebook page si kwan Ivan Butas Lacrole or Boy Pobre Official maura na. So kapoy hangal kayo.